Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo. Aron imong buhaton nga makambit na kami sa mga butang sa langit. Ni santo na niya pa kami ni sa yuta. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod palihog. Pahinumdum kini sa tanang miyembro sa Couples for Christ Community Chapter B Hagna nga ana ay atong chapter prayer meeting o CPM nga adto pagahimuon sa Balay Residensya ni Engineer Celis Adlaon sa Canupaw. Ang oras alas 2 sa Palis, Domingo, Pebrero 24. Tambong kitang tanan, importante kaayo ang mga butang nga pagahisgutan. Salamat ang nagpahibalo chapter head. Tungod sa gasa sa Santos nga misa ug niining nindot nga adlaw nga Domingo aton daygon og pasalamatan ang Ginoo. Ato usab nga pasalamatan ang atong presider sa Santos nga misa si Father Basilio uban sa mga lay ministers, atong mga altar servers ug atong choir, ato silang pakpakan. Unya mga igsuon naa sa inyong taming ang listahan sa mga donations para kang San Pedro kalungsod sa pagtrabaho unya sa iyang shrine dito sa Malbog. Unya alang usab sa Thanksgiving Mass ni Reverend Peter Pritznang nga atong anak sa lungsod. Sa tanan nga mihatag sa ilahang donasyon, daghan kayong salamat, pakpakan nato sila. Unya mga igsuon, ako usab nga buot ituno lang akong pasalamat kay nasayod bantingani ang kadaghanan nga nining bulan sa Pebrero, naglibot-libot kita sa mga eskwelahan, nagpakumpisal sa mga bata o naghatag og first communion sa gagmay pagyud nga mga bata. Kining tanan ubos sa kahago o paningkamot sa atong mga katikista sa parokya. So sa tanang mga katikista, daghan kayong salamat kaninyong tanan ato silang pakpakan. Unya ako buot mo tunol sa ngalan sa parokya, sa Pasidungog, sa taga CVIF, Central Visayan Institute Foundation, kay nagsaulog sila sa ilang ika-84 kasumaran sa ilang katukuran. Unya nagdapit ra ba ni sila nako pero wa gyud ko kahapit didto tungod sa kabisi sa akong schedule. Ato silang pasidunggan mga igsuon, ilabi na kang Mr. and Mrs. Bernido nga maoy tag-iya og tagdumala sa maong tulunghaan, sa tanang mga estudyante sa CBIF, sa alumni, kaninyong tanan ato silang pakpakan. Unya magpadayon ko sa pagdasig kaninyo mga igsuon niya itong milabay nga Biyernes, daghan sa ato ang nagtambong sa Istasyon sa Cruz. Salamat kayo sa mga nagtambong, sa nagandam sa lugar. Salamat kayo kaninyong tanan. Ang atong panghinaot nga sa sunod Biyernes maganam gyud tagadaghan. So kadtong wa pa kaapil sa Istasyon sa Cruz, amo mong dasigon ubananta magiusat ta sa pagampo alang sa atong simbahan, ilabi na sa atong Santo Papa nga nanginahanglan gyud og dako kayo sa atong panabang diha sa pagampo ug alang usab sa malinawon og limpyo matinud-anon nga piniliay sa lungsod sa Hagna. Palihog mga igsuon, manghinaot ako nga inyo kaming ubanan kadtong nag-uban na ato silang pakpakan. Nianing mga milabay nga mga adlaw mga igsuon, kining inyong padrikura na busy sa paglibot-libot sa atong mga kabaryuhan arang sa pagpangampanya, pagdala sa mensahe sa Jamgo, no, sa usa ka adlaw tagutlo ka baryo among latas-latason
ang ato karon nga giuna pag-edukar ang atong mga ginikanan no sa mga kabataan diha sa Tulunghaan. So mga ginikanan ug mga magtutudlo ato silang gitabangan sa pagpasabot ug base sa among kasinatian daghan man pud sa ilahan na lipay no. Tingani na ay mga pipila nga mga naguol no, ilabi na tong nag-apas og makasapiin taon ining umabot nga eleksyon. Pero daghan gyud sa ilaha mga igsuon, ilabi na atong mga simple nga mga igsuon sa bukid nalipay sa among pag-adto o sa pagpasabot kanila sa kamahinungdanon alang sa atong pagtinabangay nga naagyoy kausaban nga mahitabo sa atong lungsod. Mga igsuon, dili man lalim ang among trabaho pero bisan maluya kami, pero madasig ni kung naay mga tao nga magsuporta namo. Pananglitan, example lang ni ako ubasahon sa inyo, sulat ni sa mga kabataan dito sa Malbog. Mahal namong Monsignor Abet, maayong buntag Mons, no? Kuyaw po ni bata ada. Mons man saya. Di ba kanima monster ni? Pero nalipay ko aning sulata. Maayong buntag Mons ug welcome dire sa Malbog Elementary School. Nalipay mi og dako nga ania ka uban sa among mga ginikanan karong buntaga aron sa pagpasabot sa ilang mga angayan buhaton sa umaabot nga eleksyon ug hinaot unta nga ila kining ibutang sa ilang hunahuna aron ilang pilion ang angayan buotan ug mahadlokon sa Dios nga leader. Daghang salamat. Lovingly yours, Malbog Elementary Pupils. Atong pakpakan ng mga bata Mga igsuon, ang mga magtutudlo amo man silang gidasig nga unta ang mga bata no, nang gagmayng bata ba pasulaton sila sa ilahang mga ginikanan pod paghangyo nga unta maulagi na no, ug mahimo di nato ibaligya ang atong dignidad. Unya mga igsuon, malipay ta ani kabalumog nga no, sa ilang kagagmay, sa ilang kabata, aning gagmay pang bata ba makasabot na sila nga unsay maayo ug unsay dautan no, ug makasabot na sila nga kining binuang nga mahitabo sa atong pamulitika dili gyud angay nila nga sundon. So mga igsuon, ato na ning kalipay og dako bisan sa ilang kagagmay nga makasabot na sila sa hinay-hinay. Unya ang amo ra yung hangyo ninyo mga igsuon, palihog sabtami ninyo, unya ubani ninyo nining maong kausa. Karon lang nakadungog nako na ay mga waganahi, na ay malipay, na ay nasuko. Bisan gani ang akong mga suod nga mga higala, nasuko. Sige lang, ang ako lang nga pagampo, nga makasabot mo, nga kining inyong padrikura, wala ni mamulitika. Kining inyong padrikura, walay gilabanan nga politiko. Wala po'y gikontra nga partido. Ang ako nga bugtong tinguha uban sa Jamgo mao ang paglaban sa inyong katungod o pagpakigbugno sa dautan nga binuhatan sa atong katilingban. Mga igsuon, padayon min nagdasig ninyo o magsulob og t-shirt nga Jamgo, mas labing maayo para makasabot ang dautan nga daghan ta sa hagna nagtinguha og kabaguhan. Kita naman mo ani, pero daghan sa inyo wala pa magsulob ani. Alang sa mga kabataan, tingala mo gamay man di man para sa sexy nga babay, para nis mga bata. Naghimo lang po mig design sa likod among gimarkahan ang among kaugmaon angay ninyong hunahunahon. Okay? Hinaot na lang magsulob ang mga bata ani, mapahinumduman ta nga natay dakong tahas ning katilingban sa Dios. Unya karong adlaw piyesta sa mura magpiyesta dili man ni piyesta pero Domingo sa pagkabag-o sa hulagway panagway ni Kristo. Abi ninyo dili lang si Kristo ang angay magbag-o, diha sa atong pagabinunyagan gitawag ta sa Ginoo, gidapit ta nga magbag-o sad ta sa atong hulagway ug panagway isip katilingban ug mga anak sa Dios. Manginaot ko mga igsuon nga atong biyaan ang dautan atong binuhatan aron kitang tanan mabag-o uban sa Ginoo. Pakpakan nato ang Dios.
palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahalad ang santos nga misa, tungdadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo.